Dapat mong taliya day. Okay. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Ginoo, daghang salamat Lord sa karon nga tagubiro Ginoo nga kami Ginoo nga nag-celebrate Ginoo sa ika-9 ni hinday Lord God nga imo Lord gihatag kadto kanya Ginoo nga adlaw Ginoo. Lord God, salamat Ginoo nga kini nga sinday Ginoo imo nga tagan usab siya Ginoo nga good health sa iyang kaugalingon Lord o kanunay ka Ginoo nga magapanalipod siya, maghahatag sa iya o sa pagkawas. Even Lord God, sa iyang goal, sa iyang kinabuhi. Salamat pa Lord God nga imuhang provide na ito kanya. Salamat Ginoo nga imuhang giandam na nindot nga kinabuhi, ang gaway nga kinabuhi kay Inday pa Lord God. Even Lord God, sa iyang ginikan, I pray nga ikaw Ginoo nga maghahatag mo pusog kadto kanila, ikaw mag-provide sa pag-sustain ngadto sa ilang mga panginahanglan. Ginoo, salamat Lord nga ang ilahang pamilya Ginoo ana kanunay sa imong mus nga pagpanalipod. Salamat Father God nga ang ilahang ang kalinaw nga nagikan kanimo imong ihatag Ginoo. Amen Lord God nga sa pagkaon mo ikaw mag-bless sa pagkaon nga mo pag-abit